Hi guys, mayong hapon. So karon guys, magadto ni Koreana sa sapa. Mag hawan mi diri guys, then mangita mi sa gulay. Tong haling-halingan ni diri kay para kinatong lansones pohon mamunga. Ya. Medyo init-init pa. Dala po mi sa mong balon, snack. Saging. Dili ra po na mulong agon. Mo pag alauna, gani ang tami. Di ana ta diri sa sapa guys, unya. Magkalingaw na ta og outfit check. Oh, di apon si Bliss guys among kauban. Bibo ra mi karon dinhi sa sapa. Kay si Bintoy siyang nagbantay sa bata. Nga naa po tayo daghan makuha danhi nga gulay oh. Naay kanang gabi. Gabi nga pula. Karon guys, busy si Say-Say gyud sa iyang eskwela kay mga katapusan siguro sa April. Main naman ilang klase. Ana nga busy gyud silang klase karon. Nya magwa kog sanga kay dalam lagi mi og para snack na ako dadaan pa tungtong kay para nga kuan. Tungtong na to nadaan kay para balang magsigitag karaw-karaw. Kaya na mag-atiman laming atong aglong-agon. O dana na niya bi kay magpasirit tabi. Oh, narakahoy ding. I got you. Bisi ang light ni Koreana. Guy di atod. Naay bangag dan ha. Nya kay naa man lagi tay saging nga dala kay para snack ato sa ning itak ang daan kay para igo pag magkuan nana to may snack. So mo ato sa ning trabahon guys para ato may snack. Kay di man si Koreana makahimo dani nga magkuan kay wa man tay sugangan. Nana ko nahimo nga agkuanan tungtungon sa kuan ambi nang kahoy di. Ikaw ra pa mo sa kahoy kay mahumang ko dani ikaw na din natin man dani kay agkalingaw na ko pag kuan kay para naapod tay agi. Ano ito yung mulukay? Nana akong himo nga takangan guys. Alis din yung sinilas. Kurang lang dito. Ano din ko kami. Wato kaldero di. Ini sama guys, kalau wagon bang paano? Paano? Okay, sulong. Pangwa pa rin doon sa kanang kuan. Sulong ka pa rin. Apa sa daon niya na ba? Pangwa sa dito sa kahoy. Kuan. Isang sundang. Nunggu na ulit. Hindi na abot rin mga kanikor. Sige ni maluto na natin. Saging. Atong paubusan guys. Kaya maraghabog na kayo. Sige maluto atong pandanin. Agay.
Nga mo sa sangakaw kay para maluto na itong saging. Ito ko ibalik ang adlaw niya. Ito na namatak ang diya guys. Yan si Korean na diya guys. Dari pa. Agoy. Sugbahan na ninyo ng isda na ah. Ha? Pagkarong ya. Mumot pang gina kahinog mo na. Pagkarong sa naa.
Dili na to pwede guys. Di ka pwede maglabang-labang dili guys kay ang sagbot ko anak ayo. Maya na kayo bas mo nag sumatabang kalayo mo kanila. Magkanlat unya guys. Tanawa di nga. Tilaway kung ninyo po. Tug Tilawan nilang saging guys, naluto na ba?
Manghawa na punta sa saging. Ada atong agi karon. Guma na pod. Manghawa na punta sa saging. Ano, tas utan. Na diha anong agilabtan ang sulom. Paak man siya. Uwa man. Diun sa man inyo pagsugbang isda. Ano man yun nagibutang sa kalayo. Gawas sa inyo ng saging. Hindi ko naman din. Na ito na itong nahawalan dato guys na natay agi gamay. Mahuginas na po din ta karon sa saging. Kana ato ng hinluan. Pagod mo na ba? Yan sa naman ako riyan na luto na. Luto na siya. Napagod. Ato ada butang na sila ni ma. Oh. Da, brightest. Luto na ilalong na Igang. Ito lang trabaho dito guys. Kita sa Koreanas kauban. Gapon guys nagmingaw-mingaw mini Koreana kay kami ramang duha. Karon nami kauban. Ina, hapit mo bali mo. Warang Koreana nag laay-laay. Ambisa ng tubig ding di. Wara naglaay-laay ang Koreana kay naman si ambisa paliblis di. Naman si Bliss na kauban namo. Timing pagpaingon namo din himoy pag naag ni Bliss sa balay Iban. Sino to siya? Hi guys, so atang ano, igang kiskanan. Agay. Ay, init na di ay. Kuha sana. Ling na. Ulog itong ulo ling. Kanuon. Ang kaon sa kuno may una sa saging ay hakog diwas pag panghuginas. Nya mahuman guys, mahuman ko panghuginas, manguha din ko sa kanaang gulay, gabi daghang gabi Ano mga? Ha? Bak na. Ugma sa nang puso. Puso. Gabi na man gud maggata ta. Ano buhon tar man ang kuan nga. Awata na. Halang ra ba kay na bi? Bi. Halang kay na. Saktura bilis. Kanganga kagid. Ano ba di ato lain toyo kay magkuata? Manguha ta sa gabi, halos mutas tamban oy. Ay, murag medyo mahulog. Muta kas tamban guys. Basta tambok nga tamban ag lutuon aw. Sugbahon. Da. Ito nilang tamban guys. Aman mo nakakuha na sa inyong gihikot. Doon sa siya taili. Sige dala dami. Patra kabok na kung di dala dani guys. Da. No, hilaw. Hindi na hilaw, makilaw. Bito na kami isda. Pangtarong na akor. Bito na makahilaw na da. Sige po sa unsa inyong gihikotan na guma? Dili. Katong kuan sa ala. Hilaw man ang kuan man. Tunga-tunga man. Hindi ra. Ala, taga ko. Agkilaw bitaw ta. Ala na. Ay, busing maslung lang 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 ling lang lung. Makikita tong kanang ko. Bakit kayaw? Paubos pa na ang imong stand? Among ano recipe yun. Kaon ta guys. Ay, spray siya ba? Langin. There's a salad in which they give which were about to receive on the bounty to prepare salad in it. Ant guys, yo. Aga, kulubot. Init ba? Aga, Kalabian ninyo sa kainit. ang tamban. Kaon ta ninyo o inyo na bahin. Ito yun, para di mo. Inita pa sa kainit. Ay! Bahin na ninyo. Init kay guys. Okay, pulmo. Sinugba nga tamban guys oh. Adyo ka kursa. Facebook na. Kaon ta guys. Ay wa man minaniud to ni Koreana. Ano nga nagdaldala may saging dani daw kuan kay
Huwag mi na niyo to eh. Namahaw mi kagani ha. As 9 na. Nga. Igo pagka-upload sa kong kuan, naligo din ko. Nahuman nag-upload, naligo din ko. Naglain man akong ginhawa guys. Muto nga nakakatulog ko. Basa pa akong buhok. Nakatulog kay lain kay akong ginhawa mura ko sa kasukaon nga di kasabot sakit akong tiyan nga kalibangon nga di ko pagkakalibang. Amo to nakakatulog ko nakamata ko alauna na. Nanganhimi din ni nagdaldala mi saging kay gutomon ta. Naray atong makaon. Naray atong may snack. Pasagin mo. Kapay na biling dato kay ang kilos tamban 120 na Sa kilo. 100 itong kwarta. Ito nga itong paliton 100 itong kwarta. Hurot na lang ako ang balig 100. Then dala raman mi dani sa upat ka buok. Katuon niya subahan sa dato niya kor katuhon. Manihapon na niya alam dyan. Sudan diyo. Silang nagsugba guys. Iblis og si Koreana. Kung ang maulo ko rin hatag ng iwing. Kaya og kabalo pa tag saka sa babe, butong ang tatong snack, damo ta kabalo saka sa babe. Ang hulog na ta. Ang saging ragid. Gamay ram de saging yung dala ni Koreana. Basta naman ni Koreana kwan. Ay snack ragid siya guys. Ilagay niya yung pabusog. Nya ugma guys mag Paipo mi dito sa bukid. Dito na sa bukid ugma. Mahuman na si Momon og kuan. Mahuman ang klase ni Raymond pero ang klase ni Raymond mahuman kay sa Mayo pa kay ibalik na pod sa normal. Sugod man gud na sila klase September. September na sila nagsugod sa klase unya May sila mahuman. Nga karon ihuman nila sa May. Then pagka June balik na pud din sila. Gamay ra lang kuan karon. May Momon na kaluyan sa Ginoo guys sunod tuig nag-graduate na si Raymond. Si Saysay na lang po dayon. Si Saysay day pa man pud si Bintoy. Si Manay og si Kono. Dungan mag-graduate. Si Manay sa grade 22 kad. Si Bintoy po day sa kuan mudungan day na sila ni Bintoy day kay si Bintoy mo paso naman po na si Bintoy sa kuan grade 10. Grade 11 na si Jailer day. Mapaso na po na si Bintoy sa grade 10 sunod tuig. Na mag senior high na dayon. Nga si Momon mahuman na pod. Kaluyan sa Ginoo guys. Puhon. Kung grade 5 ako mag-grade 6 ah. Aman to imong sulanan sa tuyo. Ibalik ni di kay sayang. Di ambi di. Ugol na ugol. Hug nga tuyo ra man na ah. Tuyo ra man na. Asa pa ang pagitan. Tarang naman. Ako may balik ko kay sayang di akor. Ko saywa tay agkahutan tas tuyo. Karon guys ngagmahal tanan agkahutdan kami sa tuyo Ginoo ko. Ugol. Yang Koreana kung may agluto ag barinuhon labi na koy panakot. Bayang na. Kaya siguro man nato ang importante. Importante jud ang gasolina. Gasolina ug bugas. Kana sa mga Banuban pud sa event guys oh. Taon-taon ba na siya naglayas diri sa balay. Ay nanluod siya kay naanami ito. Boy. Oh mo nagsaba. Sige kaon na ako. Kauwaw man pud siya ah. Kauwaw pud siya guys.
Yan, manamig kaon guys, oh. Busog ang iyan sa mga bulkan. Manatag kaon. Mauhan din tagkuan. Oy, sige ba? Ako daw na sila palwa, magpadidit sila dito ho. Sige ba gyud? Ako bang ko dali gabi. Ako na lang. Wa na atong inumon. Ano? Mo dia kay mo giyabo na. Wala pa na yun. Wala ko nang haling-haling guys, kadasing magkanlat unyang kalayo ba. Kaling takwa. Mga sunog, makasunog to dani sa kasikbit, nagiahak na. Mga priso kita. Padidit na sila guys, oh. Mupod na mong duwa sa una. Wow, it's wow. Kaming tulo guys. Kaming tulo guys, magpadidit. Aron lingaw sila. Ay, sakay. Sige, sakay. Una ka. Sakay. Yan na. Sige. Awa mo kamot kay malipit. Ikaw, be. Ang karapit, be. Ang yan na. Digaw. Lumpaan. Alag, lupad-lupad kor. Lupad din, sada kayo, sada. Dula ta guys, muna mong dula sa una guys. Murag. Aba, maginay, magpiyak ka. Wow! Kani galing! Baylo kita! Aba, aba! Aba, babi! Dali ko na. Ito pa. Ang sangit lagi ka, be. Ha? Ang sangit lagi ka. Dali. Agungat ng imo? Dili man. Agliko lang. Ha? Agliko. Dahil maguli ang matagrin mo ito. Gani, oh. Murag. Asada dyan ba? Ay, kor, sakay kor. Yay! Ay, gigong dumaya ma. Sakay ba? Gibag na. Yes. Ano to? Sakay ka, diya, sa sa pikas. Dinikat, diya, sa pikas, guys, may. Diya, sakay, di ko yan ako. Dami ka mga. Ay, parang kusog ba? Kusog, nagigya po ning ato. Ay, ka na nga. Ay, napaayo ka. No, dumon. Ay, matiling. Guys! Wow! Bukata ko rin oy. Hindi ka mo doon sakay. Kapak mo? Para dito sa bulan ba? Ay, ungan. Tata na ma. Gibiraha sa ni Koreana ang lukay. Wala man. Gibira pa taas. Aghibi man. Taling, dali taling. Diya sa kanang guys Ikaw na ling. Ay, kinahay mo. Ay, taling. Ay, sa.
Sakay ni Muling. Sakay. Bugat si Koreana. Sakit na kay kuan. Tipot. Kita tulong sakay. Diyan na kayo butang sa lukay kaya para diyan na kayo magsirit. Nakuha nang Wasa tumakay ma. Sugag atong bilat na na. Kasakaling ko baka dere. Itambe ni mo tilda ni Koreana. Oo nga, lumulubot pa. Ano? Ada palwa? kasi para pala. Hala. Makahi ka? Sige, kamu dua. Agsirita lagi niyo. Abot gini siya dito. Mo diya ka maditong ka mo. Hindi, sakay mo dua. Go. Ako lubot na sangit. Sa'yo ito lubot. Mubor gani ini sa una gid mo ang padiditan nga. Hap, kuan kayo. Tapos kayo nga panghilid. Ayaw insakto na danha kay lupad-lupad. Happy na ni Koreana yung lubot kay sakit kunog. 1, 2, 3. Maruk pa ka. Lagi, pasirit na. Di siya pa kadaog. Ala. Agpog nga ni Koreana ay pug ni. Dito, ay sapa. Pilo. Yan larga. Okay. Naglapos. Wala, tinood ginito ko yung makita. Manguha ko sa kuan guys, utan. Gikapoy nako. Gikapoy nakuha sila na dito. Manguha ko sa utan guys. Ya, gabi. Ay sila dito pa. Padayon sila duwa oh. Pagkakuan po ta guys na ikauban ta sa mga bata pag duwa ba. Kawala atong kuan. Mugin na mong dulaanan sa una guys. Ingana paluba. Para na siyang adobohon guys. Sakto naman siya kay daghana. Hindi na po may maglangan kay magtugbong pa po ko sa ubos. Magtugbong ko guys. Siadap tayo lagi. Ulit ka gali. Pinat sa pagigda na yun. Bawat sa pagigda.
dili pagduwa pero kapoy na. Dami ang duwa. Ayun, dira, hindi na magsirit. Dira. Kaya pa, sabihan ako. Hindi na yun. Ayaw. Ay, lagi ko kukulod. Dili, lagi. Oh, kukulod. Dito ta? Mana mo puraan na magduwa. Wala mo ko ako lubot sila. Panas naman, wala ni kadugayan ba? Wala di mong lubot. Di? Napakid ka ron. Muna mong duwa sa una guys nga bagid may nga bunali sa mong inahan kay ginaon ko perte na mong ay agsuguon ta. Nya daghan may migbaka sa una manigway migbaka. Nya kay pag abot dito sa silingan didto day katapog sa nya kay nay punto na ingon didto migpasirita pag uli lago kang lubot kang hampak nini using kang kusian among kilid. Nya kini sila kay nakatultol naman ni Dani na mga wala ni sila sa balay na dinhin na ni sila na maingon. Nanay punta sa kwaning, Merkulis ni. Kay naaman day plaster lang nga gakuanan din. Wala po yung mga kahoy-kahoy dili kulba sa kuan nga kahoy-kahoy kay wa may kahoy-kahoy. Pwede mo dito nakuha na ko lubot. Iliko ninyo ang kuan dayon. Na mga tao. Tapos ko sampot. Na mawala ini imong sampot kur magduwa ay kadanha. Magan. Uli na mi guys. Nalingaw mo sa inyong pasirit-sirit wala. Panas ng lubot. Panas. Ada de. Ayaw, bawal. Panas ang lubot ni Koreana. Ay mo be. Panas ako. Wala ko mawala ko do yang lubot guys. Nagyatad na lubot nga nipis kayo. Nipis yun ang lubot. Umaling, ganyan. Gatong, wali mo ganito. Uli na mi guys tugbong ni kay magpalit mi sa bugas. Mao na atong agi karon guys oh. Gamay ra tong agi. Kay manguha ra man ta mig utan. Ay ang kabuang na. Dala na Balik kay ba? Ulit taklo. Pangita dito sa ubos ka. Balik kay dito sa ubos. Wala lagi. Toro. Lami kay yang outfit ni Koreana pero iyang lubot nagsame. Ano na? Mura man si Ilyang. Iya. Sayawi sa de. Kay mura kag Ilyas imong attire karon. Yang. Oh, mali si Ilyang. Nakatakin ha. Agay. Ilyang niya kay nakatakin magsanggot. Ay. Si Ilyang, hala daghang de kay bunga ng kadirikur. Oh, May balik. Ulit ko lang ginala. Hindi ko na yun. katong mamalit ba? Gali. Hmm. Hindi ko na po. Alam ko. Ito mo. Muna daghang kay bunga ang nangka guys oh. Biyag po ka. Pwede sa ibabaw oh. Pada. Ha? Biyag po. Uy. Pagkuhan ko kung may mamalit sa nangka ko gato na baligya. Lempad pang nasa. Buton. Burikat. Dikad ko lang mga burikat. Ingatan ko na sa ulit. Kaabot na mi guys. Yan na atay na dapat nga blessings. Daghang kay salamat na ni Ate Giselo sa dishwashing. Uy, kangit-ngit ba nasira ang pultahan ni Abri Sakor. Daghang kay salamat na ni Ate Giselo sa dishwashing na natay sabon sa plato. Lima ka buok siya guys. Ang lima ba? Upat ka buok. Thank you so much sa dishwashing nga imong gihatag sa kuha ang bata ng kilak. Templahin na sa didi.